Frank. Cebu is an island steeped in life, history, and culture. But the global pandemic shook things up. Cebu and its people remain hopeful and resilient, finding pockets of joy in simple moments like enjoying a good meal, keeping one's health in check and maintaining self-care, or shopping for necessities and supplies. There may be a new concept of normal, and it might be a while before things go back to the way they were. One thing's for sure, Cebu and its people will come out of this stronger and better than ever. Maayong gabi. Ako si Mildred Galarpe ang mikig-uban kaninyo karong gabi sa Newsbeats. Maayong gabi sa atong mga ka-super dinhi sa syudad sa Sugbo, sa probinsya sa Sugbo, sa atong mga silingang probinsya sa Siquijor, Negros Oriental, ug Bohol. Maayong gabi usab, maayong buntag, maayong hapon sa atong mga ka-super sa gawa sa nasod gikan sa United States, sa California, sa Saudi Arabia, sa United Arab of Emirates ug sa lain-laing parte sa kalibutan nga adunay mga Subuanon. Karong gabi aduna kitay mga hisgutanan nga angay ninyong mahibaw-an sama sa estado sa carbon market. Unsa man gyud ang carbon market? Pribado o publiko? Laing hisgutanan mao ang bakuna sa COVID. Kinsa man gyud ang makadawat sa COVID? Ang unang makadawat. Libre ba kini? At tangi, kuyugi ko aron pagtuki ining maong mga balita. Ang naguna natong mga balita, 12 ka mga pasahero sa beep ang naangol human na bangga sa usa ka island sa Maydan, Uwano Avenue sa Mandawi City alas 7 kagabi adlawng Domingo. Duha sa milandig sa ospital. Human nakasinati og grabe nga pagkalipong human maparok ang ulo atol sa pagkabangga. Adunay 23 kasakay ang maong beep. Kuyo apil na niini ang driver ug ang conductor nga nagruta og 01K o Mandawi City paingon sa Orhelio. Atong hinabion si Kate Dinulang sa dugang detalye sa maong balita. Kate? Yes, Mildred. Oo, so matud pa ni Edwin Humawas, ang pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi, nga duha sa mga naangol adunay severe injuries ug anaa paghihapon sa ospital. Human nakasinati og grabe nga pagkalipong human kini maparok niadtong higayuna. Giila ang driver sa maong beat nga si Danilo Adaya, 45 anyos, lumulupyo sa barangay Tabok, Mandawi City.
Sigo ni humawas nga ang hinungdan nga nabangga ang maong beep tungod nawad-an kini og brake. Apan sa pagigsusi ni humawas, tan-aw niya nga nakatulog ang maong driver. Matud niya nga kung aduna pa kini mechanical nga problema, kung anaa pa lang sila sa terminal, nahibaw na unta ang driver nga aduna kini problema ang sakyanan. Sa paghiginabi sa Super Balita Cebu ni Adaya, mingon siya nga wala siya makatulog samtang nag-drive. Gihimakak niya nga nawad-an og brake ang maong beep tungod bago pa ang maong beep ug wala kini depekto nga mechanical. Matud niya nga niadtong hitabua, gikan sila sa terminal sa Park Mall ug pag-abot nila sa boundary sa Cebu City ug Mandawi City, diin adunay bridge sa Mahiga Creek, ni-apply siya og brake. Apan matud pa niya nga danlog ang agianan ug nawad-an siya og kontrol sa beep. Hinungdan nga gipasagdan na lang niya kung asa mo bangga ang beep sa island. Dugang niya nga nibuhat siya sa maong desisyon tungod kung iliko-liko pa niya aron makabawi sa balanse sa beep, matud niya nga mas dako pa ang posibilidad nga matuwad ang beep ug mas daghan pa ang maangol. Sa pagkabangga, nakaangkon sab og lagom si mga bunog si Adaya sa iyang batiis ug panakit sa iyang kalawasan. Si Adaya kasamtangan nga anaa sa kustodiya sa Mandawi City Police Traffic Group o may pahimangno sab si Edwin Humawas ang pangu sa team nga ngadto sa mga driver sa pampublikong sakyanan o sa mga pribadong sakyanan nga sa dili pa sila mo biyahe, kinahanglan nilang i-check ang ilang brake, light, oil, water o gas aron malikayan ang mga ingon-ani nga disgrasya. Mildred? Sakto gyud ka Kate no kay karon ra ba adunay LPE so taod-taod mag-uwan so danlog gyud ang dan. So muna mga ka-super, bantay lang ta sa atong pagbiyahe, amping lang ta di lang sa COVID kundi aksidente sa kadalanan. Salamat kaayo Kate. Salamat sa Mildred. Sa pagpadayon sa atong balita, muabot ngadto sa 860 city ka mga tao ang nadakpan sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga nakalapas sa health protocol atol sa subsub nga pagpatuman sa Uplan Bulabog matagabi. Sa 860 city nga nadakpan 149 niini mga minor de edad nga naatlan sa gawas sa ilang panimalay bisan sa lawom na nga kagabhion ug wala pa magsulob og face mask. Matod ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga midaghan ang nadakpan karon tungod kay giapil naman pagruwing ang mga sudlunong lugar kanang mga suok nga parte sa kabarangayan sa pagtaas sa kaso sa COVID sa syudad sa Sugbo. Niadtong Sabado lang nakadakop ang CCPO og 151 ka mga tawo nga wala mag-face mask. Diin 17 niini mga minor de edad. Pasamtang gabi nga kadakop sila og 66. Dugang ni Parilla nga sukad gihingusgan sa kapulisan sa syudad sa Sugbo ang Uplan Bulabog, sukad Enero 1, mag-average sila og tag 120 ka mga tawo ang madakpan. Gumikan kay daghan ang wala mo patuo sa pahimangno sa gobyerno. Unsa man gyud ang carbon market? Pampubliko o pribadong merkado? Gianunsyo sa mga leader sa kalibuan ka mga vendor nga pabor sila sa modernisasyon sa carbon market. Apan supak sila sa pribado nga pagkolekta sa renta ug ubang bayranan. Sa higayon nga musugod na ang ilang operasyon. Kini ang gipadayag ni Erwin Gokong, chairman sa Cebu City Market Vendors Development Cooperative o SIMVEDCO, kinsa gilangkuban sa mga stall holder owners ug Maria Pino sa Cebu City United Vendors Association or SICUVA. Ang daplin ang mga grupo sa ambulant vendor kinsa naninda daplin sa karsada, sanglit pabor sila sa kalambuan. Atong hinabion si Philip Cirujano nga ni-attend sa ilang press conference kaning buntag kung unsa man gyud estado aning carbon market. Philip, maayong gabi Mayong gabi Mildred. So husto ka na ang imong gipadayag nga human maklaro sa mga vendor sa Cebu City o himutang din sa carbon market
pabor sila sa kalambuan o matud pa ni Erwin Gugong, ang Pangulo sa Semvedco, ang chairman, nga panahon na nga palambuon ang merkado sa karbon. Apan, matud pa nila nga kinahanglan magpabilin nga ang adunay kontrol mao ang Cebu City Government og dili itugyan ang tanan ngadto na sa pribado nga kontraktor o management nga mao ang Megawide Construction Corporation. Hello, Philip, unsa man gyud ang kontrata nga gisudlan sa syudad sa Sugbo ug sa Megawide? Kahuman ani, unsa man gyud kinsa man gyud man nag-iya sa merkado? Actually, wala pa gyud nato mabasa sa kinatibuk-an ang kontrata, ang joint venture agreement nga gipirmahan sa Cebu City Government headed by Mayor Ricardo Labella o ni Louis Ferrer sa Megawide Construction Corporation. Apan base sa ato ang unang impormasyon nga nadawat nga ang Megawide ay motukod sa mga istruktura nga may mutang sa 7 hectare lot dinha sa Barangay Ermita o sa Barangay Santo Niño. Ang gisaw-an man kining maong merkado o lugar sa duha ka barangay nga dikit dinha sa duol sa Cebu City Hall. Onya inighuman sa construction adunay mga personnel nga mulangkob sa usa ka grupo nga pagadumalaon langkuban sa Cebu City Government o sa Megawide. Apan matud pa ni Ferrer nga ang tanan nga mga pagabuhaton lakip na ang paguminto sa abangan dinha sa merkado. Pagasubay gyapon kini sa gitawag sa Biblia sa pagpaninda dinha sa merkado nga mao ang market code diin magkinahanglan kini og approval gikan sa Cebu City Government labi na sa Cebu City Council. Kung aduna sila yung mga kausaban nga ipatuman labi na sa pag-usab uni sa abangan. So ang pasabot ini ang mupadagan sa merkado ang syudad sa Sugbo gihapon. Ang syudad sa Sugbo apan third party. Unya nalati dito nga ang third party mao ang Megawide. So ang mahitabo mao na ang gusto sa mga vendors nga they are yes to modernization but no to privatization. So ang buot nilang ipasabot sa privatization ang collection. Okay. Ya, Philip, inigsugod sa construction unya asa man mabutang katong naasa katong Freedom Park. Asam na ba sila kabalhinan? Ibalhin ba sila ibalhin ba sila maayong lugar unsa man ni? Yes, aduna sila relocation site nga nahimutang dinha sa Unit 2. Sa pagkakaron adunay wala pa mahuman nga istruktura unya mao kini ang i-renovate sa Megawide Construction, posible sugod kini sunod buwan o niya matapos nga ilang gibana-bana sa dili pang buwan sa Setyembre karong tuiga. So ang tanan nga mga vendors nga mga stallholders nga nalista nga anaan ay mutang sa Warwick Barracks o sa Freedom Park maoy unang ipahilo na dinha sa Unit 2 nga ana ang istruktura apan kini mauman. So naagid sila ka-transferan di ay samtang himo mag-construct sa merkado sa katong renovated nga merkado. Yes, Mildred. So inigbalhin na sa mga kapin 300 ka mga vendors nga naa dinha sa Freedom Park o sa Warwick Barracks, ana na mosugod og kural ang kontraktor o ana na sila mosugod pagtrabaho. So bot pasabot nga wala gyud vendor nga apektado sa construction nga makulban sa ilang kaldero, sanglit silang tanan, ibalhin man dito sa Unit 2. So, klaro na ni Philip nga ang kaning merkado sa carbon panag-iya ra gihapon sa dakbayan sa Sugbo pero pinaagi sa usa ka third party nga mao ang Megawide, sila ang mo undertake sa construction, renovation sa carbon market. Yes, yes. Okay. So, mana mga higala, klaro ha, publiko, dili pribado ang carbon market. Salamat kaayo, Philip Cirujano, sa imong balita. Okay, sa di pa ta magpadayon, mayong gabi sa ta ni ating mga nananaw karon si Jonel Blanquero, ya sa Banilad, Cebu City. Mayong gabi diha, sir. Si Mang JD
si Vanessa nga naa sa alumnus Basak San Nicolas. So maayong gabi kaninyong tanan. Hinaot nga naaduna kamoy mga nakutlo sa atong mga naunang balita. Sa pagpadayon, gipang lang tawan nga moabot na sa Sugbo ang 117,000 ka mga bakuna gikan sa Pfizer karong Pebrero 15 o katapusan sa semana sa Pebrero. Ang maong mga bakuna bahinon sa makaduha tungod kay aduna may mga individual nga nagkinahanglan og duha ka doses sa vaccine. Naay uban nga usa lang pero naapoy uban mga tao nga duha ang ilang kinahanglan. Tungod niini gisugdan na sa Department of Health ang pagpahigayon og seminar o training sa tanan nilang mga sakop alang sa coronavirus vaccination program. Si RV Veloso nitambong sa press conference kaganinang hapon dit sa DOH kuyog si Dr. Mary Jean Loreche og makahatag siya nato og dugang detalye og kinsa man gyud ang tagaan sa bakuna, libre ba ni, asa man ni siya ipanghatag. So itong tawagan sa si RV kung maka-explain siya nato further aning istorya sa DOH kabahin sa bakuna sa COVID-19. Okay, sa di pa ta magpadayon, maayong gabi diha ni Joseph Baguio nga naa sa Talisay City. Maayong gabi sir, silingan rata nas des Talisay. RV, maayong gabi. Yes, maayong gabi ka Super Mildred. Thank you ka Super RV. Yes, maayong gabi ka Super Mildred. Pwede ka makahatag namo og detalye RV og unsa man ang nahisgutan didto sa press conference ni Dr. Loreche kabahin sa vaccination program. Kinsa man gyoy unang mahatagan aning mga bakuna ug nganong sila man? Yes, kasama ka Super Mildred no, gipanglantawan nga maabot na sa Pilipinas maabot sa 117,000 ka mga bakuna gikan sa Pfizer Pebrero 15 o sa katapusan nga semana sa buwan dinhi sa nasod. Matod ni Dr. Mary Jean Loriche, ang Chief Pathologist ug tigpamaba sa DOH-7 na ang Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC usa sa mga prioridad nga hospital nga mahatagan og bakuna tungod kay usa sila sa COVID-19 hospital or center ka Super Mildred. Okay. So ba Kaning So, by- si padayon RV. subay sa ihap sa VSMMC aduna sila maabot sa 2,987 ka mga healthcare workers. Apan sa maong ginaganon 2,480 lang niini ang niuyon nga magpabakuna ka Super Mildred. So ang imong but pasabot nga dili tanan sa Vicente Soto nga unta mahatagan na og bakuna ang misugot nga bakunahan sila. Di ba? 2,800 ka pinya, 2,480 lang ang niuyon nga magpabakuna. Yes, ka Super Mildred. Okay. So after sa mga health workers, RV, kinsay next in line nga mahatagan nga nasa listahan sa order of priority nga tagaag bakuna sa DOH. DOH lang ba niyo o ipaagi gyud ni siya sa LGUs? Lahi po ang LGU. So far sa ato ang press conference ganina with Dr. Lorche, makig-coordinate sila with the LGU, labi na sa katong mga priorities na hatagan og vaccines. Usa na niini, lakip niini ang ilahang hatagan atong mga senior citizens, atong una na sa nga gipahibaw sa national government, indigent o kining mga uniform personnel mo dyan ay pinaka-importante o prioridad nila nga mahatagan ka Super Mildred. Okay. RV, naghisgot ba gagaganina o kaning istorya kabahin sa UK variant? Labi na nga na controversial to no nga aduna kunoy duha gikan sa Region 7 nga dinhi gyud sa probinsya sa Sugbo apan usa ra di ay. So unsay bag-ong kalambuan kabahin sa UK variant RV? Yes, matod ni Dr. Loriche, premature pa kung itumbok no kung UK variant ba ang hinungdan sa nagkataas nga mga kaso sa listahan sa
labi na sa Cebu City ka Super Mildred. So far sa iyahang update ganina, naghuwat pa sila sa 70 pa kabuot nga mga resulta na ilang gi-submit dito sa PGC aron nga mahibaw-an kun ang kini ba nga mga specimen or kani nga mga samples nga ilang gihatag dito nataptan ba kini sa bag-ong UK variant or plainly COVID-19 ra ba kini nga mga samples ka Super Mildred. Atong ipaklaro no sa publiko kay momon sa ni ang hangyo ni Dr. Lorici ganina, ipaklaro nato sa publiko ang katong duha ka buok nga giingon, una ato duha ka buok ang giingon ka Super Mildred, usara ato ang confirmed nga adunay nataptan siya with the COVID UK variant pero naka-recover na ni siya ka Super Mildred. Ang usa ato gikan sa Dakbayan sa Talisay, residente sa Dakbayan sa Talisay, apan wala na ni siya nagstay sa Dakbayan sa Talisay, wala na ni siya makauli. Ug ang usa sa Super Mildred, residente siya sa lungsod sa Liloan, apan wala na sab ni siya makauli sa lungsod last year pa. So giklaro sa DOH nga walay angay nga ikapanik apan kinahanglan nga mag-andam kung magpanalipod sa kaugalingon aron nga tungod kay matud di Dr. Lorice ka Super Mildred duna pay lain nga mga variants nga posible nga anaa na dinhi sa Sugbo, dili lang ang UK variant yang ilahang gi-monitor karon. Tinungdan nga ganina sa mong press conference usa sa mga suggestions no or usa sa awhag sa DOH nga i-double ang atong mga face mask ka Super Mildred aron nga maprotektahan gyud daw ang ato ang panglawas, ilabi na ag kanang mga substandard or kanang mga dili kaayo giingon ta nga dili siya advisable nga mga face mask ka Super Mildred, labi na kanang cloth, dili gid kuno na siya maayo nga maisulubon. So ang buhaton karon sa mga residente labi na sa Cebu City nga dunay taas nga mga cases to sa pagkakaron, ug kung atong basihan ang cases sa Cebu City sa miaging adlaw sa February 7, adunay 121 ka mga bag-o nga kaso sa sakit, unya adunay 2,096 ang active cases niini sa syudad. Wala pa ta mahibaw kung ila sad ang karong adlaw gyud ka Super Mildred, apan mao na magbinantayon lang gyud. Gipahibaw sad ni Dr. Lorice nga dili sad sila mo advice for lockdown, so dili sad kinahanglan nga ang mga tao ka Super Mildred. Okay. Salamat kaayo RV sa imong mga inputs nga gihatag kanamo kalabutan sa mga updates sa COVID. Salamat kaayo RV. Salamat. So muna mga higala no nga padayon kataas ang kaso sa COVID. So muabot man ang bakuna or dili ang ato sigurong buhaton, padayon lang ta mo protektar sa atong kagalingon. Katong gisuggest nga mag-double atong face mask kana manghunaw pirmi, mangalkohol. Mas may pa siguro ng inana atong buhaton kaysa kita mataptan sa sakit or atong mga kauban sa balay ang mataptan sa sakit, no? So mas ato pud ning kontribusyon kaning simple lang nga pag-observe sa health protocols, pag-wear og face mask, face shield, social distancing, ato ning kontribusyon para dili intawon ta mak-lockdown kay daghan na kayntang mga lumulupyo sa syudad sa Sugbo, sa probinsya sa Sugbo nga nawad-an og trabaho tungod ni ining COVID. So kana lang ang ato lang yung kooperasyon na muluwas na to aning COVID. So before ko manamilit ninyo, before ta mahuman aning atong balita, mag-greeting una ta. Maayong gabi diha Mr. Margareto Paradela, maayong gabi na siya sa Mabolo City. Mabolo, Cebu City. Good evening po diha ni Bukog Michael, kang Miko Alquizar o kang Mateo Alpas Pasumala. Maayong gabi kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagkuyog kanako karong gabi una og hangtod ugma at tangi gihapon ang Newsbeats. Ako si Mildred Galarpe.